Oh. Hey, check. Hey. Sa check. So, may bunta guys. So, after sa among gig day sa VG's Resto Bar, so plano na mo nga mga remedies tisa kay nagag-softbots. Then mangita, interview tag nga softbots ron. So, sa katong mga viewers na mo diha nagtan-aw. So, tanaw lang mo diha kay naa remedy. Ana lang mo. Stay updates for later on. Action! Oh, alright! Okay! Yes, sabi na rin sa Honda namin na, Tisa! Ako sabi ko, uy, Tats! Oo na niya, Brad. Ang importante, Brad, ang kinabuhi. Kusara ang kinabuhi, Brad. So guys, padong kapit na kita maabot sa among destinasyon day karon. So, di na imutang ang Show My Festival. So guys, so nakita niyo guys, so busy jud kayo ang Tisa karon no. Kay tungod inangat pista gyud ay dili inangat pista na gyud ay Show My Festival. So mura sad kanang kuan day tawag og sinulog. Wala na guys. Kita niyo oh, dagan ka softbots brand. Sopyot. Na softbots, sopyot, na soplob, soptins. Oh, karon naa na gyud ang Bungot Ministry. Okay. Hello. Kita. Yes, dami sa among kalingawan sa Tisa. Yes, welcome sa among vlog. Okay, bad. Okay na. Kami naglingaw-lingaw lami. Mao na siya si Noy Isboy. Ang nagkuha. Nagkuha sa kong bungot. Oh yes, nami challenge. Nami mga pangutana. So, among pilion ka ng guwapa nga chikas. Okay. Challenge. Challenge number 1. Isboy. Iuli ang ikuha ni mo. Yes. Tikasan. Are. Hoy, ako'y bout. Are bout. Tikasan. Ako'y boy. Yes, nang lako-lakaw may karon diri sa Tisa. Yes, nangita may among interviewhon nga makalingaw nga lami nga softbots. Wala pa jud ko'y nakitaan. So amo lang istambayan. Mag-standby lang mo. Kay mag-standby sad mi. Ay, interview. Okay. Hi. Oh, hi. Yes. Welcome sa among vlog, mga vlog. Okay. And by the way guys, namin sa Kalingawan sa Tisa. Okay lang mo. Di mo nanuroy. Okay guys, alright. Nami dire naglingaw-lingaw mi. So nami ko pangutanan ninyo. Okay, ikay una ko pangutanon. Alright. Okay ra. Okay. Unsay ganahan nimo? Ugumon tunlon.
Kay? Alam ni kay para dili sayang bitaw. Di ba? Yay! O, nabayos na. Ang tayo gananin mo, 5 inches o 6 inches? 6 inches. Wow! Kaya ano man, kaya ano? Supot. Oh, supot. Okay. Sige, salamat. Yes. Yes, kami din mga musikero mga musikero. Oh, hi. Yes. Nalamay challenge namin may pangutana. So, kasi ganahan mo. Tunlon o iluha? Pwede na po tumlon. Tonlon. Oh. Kay Lami-lami man. bayot ka. Di ba dingon sa tonlon? Oh, tonlon. Okay. Oh, arita sa mga babae. Ari Brad. Okay, ikaw una miss. Right. What's your name is? Maria. Maria. Alright. Kung sa'yo ganahanin mo, 5 inches, 6 inches. 6. Wow! Nga naman, 6 man. Ako di bitin. Wow! Okay. Alright. Okay. Esa, may inom sa ko. Aper. Yeah. Sepingan. Barbie. An. Saka adlawan. An. Lawan. Palibakyaw. Manipa. Okay, challenge nimo. Alright. Tunlon o gumon? I love it tumlon. Oh, tunlon. Yeah. Dako gamay. Dako! So pwede kiss na, pwede kiss. Kiss. Sola. Go. Oh, go. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Tininig ng Salamat.